Guys, gikan diri sa Arkay no, sa Yati Liloan. Ang tumoy nga portion sa Liloan mo going south paingon ngadto sa Consolacion proper atong tanawon kung unsa ni sitwasyon sa traffic. Karong orasa mga alas 4:30 sa hapon. So tanaw na to og duna ba improvement ang traffic diri sa ato ang lungsod na minus-minusan ba. Okay guys, mag-start na dire. Guys, mao ning boundary sa Consolacion o Liloan, ining barangay Pitogo. Natagaro diri eskwela Hugan, no? Aning dapit niya nang eskwelahan ning Dominican School. So okay ang traffic, dili kayo hot. Mao ta ni bottleneck diri. Blowing ra yun. Oh, hapsay. Siya mga barrier, no? Ato taga U-turn tumoy may Pitogo. So Bindero Hospital. So approach kita sa SM. Ni atagal sa Tambayan, no? Ning Himon Terminal sa Series Bus. Biyahe para Cebu City. So far, nindot man ang dagat sa to, hapsay ang traffic, dili kayo buot. Yun, mubatol yung kamay, kaya namin ispinalamak, nasang SM. Hindi alatas SM. No? SM Consolacion. Okay kayo. Upside red traffic. Wala mag-hang-out. So maayo ang pagka-manage karon sa ato ang mga traffic enforcer sa management sa Consolacion Municipal.
No, ang ilaha strategy. Ilang bangkong pamaagi, no? Ang baon ni esquina sa una, painong natos kuwan, payon, sira. Karon nariyan na tayo no, sa galing Russia. Why traffic? So dali ra kayo ang biyahe. Nanata sa public market sa Konsolasyon, approaching ta sa esquina. No? Medyo niho itong kamay dire kay mamulik ko para mo U-turn slap mo ni dire. U-turn slap. Daghang mo U-turn gikan sa SM. Karon U-turn ko ta kari paingon sa ato ang public market. No? Thank you. So nindot okay kayo. Konsolasyon City Mall na ta. Isahin na ni siya sa Konsolasyon Public Market. So, thank you guys for watching. No? Going to BNG. Rata guys, thank you for watching.